Nindot kayo paminawon ang atong tubag sa Salmo. Sa to'y atong deklarasyon sa Salmo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Motuo ba mo nga maayo ang Ginoo? Kusga. Nya nganong mitugot man siya nga kita sakiton. Labi na gyud ang pinakasuod niya nga mao si Maria, nga way bisan usa ka sugo os Ginoo nga wa sunda ni Maria, bisan pag ang labing di na kay masabtan gisunod ni Maria, nganong gitugot man niya nga magantos og maayo si Maria. Labi na gyud si Hesus nga nagmasinugtanon og maayos Ginoo, nganong gitugot man niya nga magantos og maayo, mamatay pa gyud sa pagantos og maayo pa ang Ginoo. Kamo di ang mga ginikanan og maayo mo, inyo di ang sakiton inyong anak. Makaingon di kas ginikanan nga buutan kay ng ginikanana, may kay na kung sakiton niya yang anak. Hindi. Tubag. Unsay tubag ninyo? Ako sa ko'y tubag. Bitaw no? Kay budnganan. Kita god kung mahigugma ta, labi na gyud buutan kaayo na siya nga pagka kana ganing anak ba kaha, igsuon, or bisan gani ako pare ko, buutan kay ang sakristan, buutan kaayo ang akong staff dinhi. Tagaan gina nako hapit tanan mangita gyud kog paagi nga di na magantos. Nya kay kontrolado mas Ginoo ang tanang panghitabo sa kalibutan. Sa ato pamitugot gyud siya nga purtig yung antosan ni Kristo, ni Hesus og ni Maria. Sayunan ka ato sa sinugdanan pa lang, paghalad pa lang dito sa templo, gisultihan na dayon si Maria, kining imong anak muranig espada nga kasakit nga motusok sa imong kasing-kasing. Wa na gitagna ng daan. Grabiha sa ning Ginoo. Gilutos pa ni Herodes, maotong ni bakwit in taon sila ngadto sa Ehipto, gabiing dako ni baktas ngadto padung sa laing nasod. Lisod na oy. Ug naa kay Ginoo ka, Lord, asa naman ka? Ana. Katusang nawa si Kristo, porting pangita nila tulo ka adlaw, wa nay siguro makit-an pa or kung makit-an man basig patay na. Lisod na oy. Nana. Labi na gid tong gapas-an na gid sa cross unya na nakuan na hagba si yuta, natabunan siyang cross, magtan-aw ka inahan. Imong anak gibugal-bugalan unya gipapas-an sa cross, bisag na dagma gipatid-patiran pa, motong ni duol in taon si Maria, kasakit ana. Yang tugot bang ginawa na? May man kasiya. Da. Labi na gitong gabitay sa cross, sigig agas ang dugo, luya na in taon kaayo. Bugal-bugalan pagid sa naglansang, naas Maria gabarog sa cross, ikaw inahan gabarog ka diha imong anak, gi lansang nila nya gibugal-bugalan pagid mayo. Kaya o dili? Ana o ana? Ya di ka kakaingon, may mga ka-Lord nganong nahitabo ni? Maginikanan gani uban, maratol man gani, magmahay-mahay man gani, nang ilang anak 40 yung tuon para board exam nya hagbong, nya ilang silingan nga inom-inom lang, pasar, mahay man gani. Ako ganing papa pagka-paralyze siya ba? Half body paralyzed. Katong nakasulti-sulti na gamay, mga siguro mga 3 months after, sige mig therapy, wa gi epekto. Ingon din siya, anak siya sa Ginoo, na ay mga babairo kay diha mga bana, sugarol pa, mangulata pag-asawa, wa noon maparalyze. Nanong ako man. Ka anak sa ko, suportahan sa nakos papa, bitaw pa. Nanong ikaw man sad. Kabuutan nimo, latuson gani kang mama, di magikam sukol, palatos raman gani ka. Sige raman ikang higugmang mama, tuahin oy manok mag-ugasawa, may pagmautoy na paralyze. Anak kaingon magiko, may pagkanis, mama mo na paralyze yan. Latos man eh. Pero mahibong tao sahay eh. Ano ba?
Labi na gitos Maria, gasapnay sa iyang anak, patay na. Kabuutan aning anaka, kapinangga na ko aning anaka, di ko ni kasaban, di ko ni kusion, karon gasapnay kus patayng lawas, tungod ana mga tawhana diha nga gasigi pagyapog bugal-bugal hangtod karon. Sakit mga igsoon. Okay lang tong paglubong, kay kitang tanan, ilubong man kita. Kanag yung magsapnay ka sa patayng lawas sa imong anak nga gimurder, public martyrdom, sundan ka anas kita na. Sa may tumong sa Ginoo, diin man makasa man nato makita ang kaayo sa Ginoo, nga angay tang magpasalamat. Salamat Ginoo nga nalansang sa cross si Kristo. Mana ta? Mana. Pero kay si Maria, di raman siya Our Lady of Sorrows. Gitawag man po siya og seat of wisdom. Kung wa tay wisdom, wa tay kaalam nga Diyos nun, di kita kakita sa kaayo sa Ginoo. Ug unsa man ang kaayo sa Ginoo nga gipakita dinhi taliwala nining pag-antos ni Hesus ug ni Maria. Kinsay makatag-an, tagaan ako 1,000. Ginangari. Dool diris microphone. Kinsay nakakita sa kaayos Ginoo nga makapasalamat kita. Dire, dool. Tagaan ta mog 3 ka minutos. 1,000 kato mo wa koy 1,000 ay. 1 2 3,000. 3. Wa na patay. Ikanis father ba? Hilig kay sugal. Di sa kusugarol ay. Kaning ako pangkuan lang ba, joke-joke lang sa atong pagpamalandong. Ang kaayo sa Ginoo nga angay gitang makapasalamat, ingon ani, gikan sa pagsugod sa kasakit ni Hesus sa iyang pagkatao o sa kasakit ni Jose o ni Maria, gikan sa pagkatao ni Hesus, gikan pagani is pagbabdos ni Maria, gikan adto nga kasakit hangtod sa paglubong ni Hesus, wa gyud kasala si Maria og si Hesus. Wa kasa. Kay kanimang kung kasakit mga igsoon, mao ni ang number 1 nga panintal sa yawa nato aron ta makasala. Pananglitan ako sakitan ko nga ako naginusara sa akong kwarto, nya di ko kaagwanta ana. Amo tiks ko, na may daghang tiksanan. Naaoy. Magpap-up pamanggay na sa atong cellphone. Ug akong tambalan ang akong kasakit nga ako ra makasala din ko. Maglimbong na ko sa akong pagkapari. Kung sakitan ko tungod kay wa ko'y kwarta, nga ako itong mga iyaan, ako mga igsoon, pertisang pobriha, hangtod karon, di, ako nang kuhaon tanang kulikta, di ta mo binlan din bahala na mo din kay ako una, sulbaron ko ning akong kakabos, sulbaron ko ning kakabos sa akong pamilya. Unsa na, sala, dili, isipari, dako kay nang sa, no? Kung ang bana gisakitan sa iyang asawa kay sige giyaw-yaw nya luod pa jud kay ignaong nya di ay gasigig text diri nga chicks nga porting gwapaha buutan pa gyud kaayo paraygon pa gyud kaayo unsa man motubay ka ato o ari ka ring luod kay ignaong og ikaw imong sulbaron ang imong kasakit nga ikaw ra kasagaran nato tungod sa kasakit makasala. Nagpuyo-puyo nga naman sakitan man ko kun wa siya sa akong kiliran. Nya wa man mo'y kasal. Sagdi lang basta happy lang ming duha. You and I against the world and against the Lord. Mga buangon mo. Kasagaran nato, sulbaro nato ang kasakit, pinaagi sa atong kaugalingong paningkamot. Tanawa ang kasakit sa Ukraine nga sakupon i-dominate sila sa Russia, ilang giswayag sulbad sa ilang kaugalingong pamaagi patya ng Russia. Nya ang Russia sad sulbaron sa dangyang kasakit nga murag mobiya nila ang Ukraine sa ilang teritoryo, gisulbad sad pinaagi sa paggubat
buhat karon purting kasakit sa tibuok kalibutan. Ingon ana, sala na, pinatyanay, kasuko, gubat. Aka na sa kong mga, ato kamugod, hasta ako. Sulbaro na to atong kasakit, pinaagis pagpamakap. Kay mutugan tas tinuod, sakitan man, daghan mang masakitan, gubot naman kayo, aato na lang ipamakak. Naiuban, sulbaron ang kasakit, kay daghan na kay utang, putos na sa utang, wa na'y klaro ang income, muambak na las building, muambak na lang sa Mandawi Mactan Bridge. Muna'y atong pamaagis pagsulbad, pero ang kaayo sa Ginoo nga nagpuyo sa kasing-kasing og sa kinabuhi ni Maria og ni Hesus, gipakita nga ilang giagian kining grabing kasakit og kamatayon nga wa gyud makasala, nahigugma sa mga tao nga gigamit sa yawa, pagsakit og pagpatay ni Hesus. Nagpabilin ang ilang gugma. Unya kay ang Ginoo gugma man, pasabot ang gugma nila gapadayon, wa mawagtang, wa mabuntog, nahimong madaugon. Nindota, no? Sige, lingi ay mong tupad. Inasugod karon, antoson ginato, ha? Sige na, mag-inantosay ta. No? Ano bang, hilom lang, hilak lang, sige lang yapong higugma, siging higugma. Nganong nabuhat man ni Maria mga igsuon og na Hesus? Usaragi rason, kaluwasan sa kalag, salvation of souls. Muna sa atong balaod sa simbahan, mga 1,750 kapin kabalaod ang atong naasimbahan sa atong canon law. Ang katapusang balaod nga gitawag sa Latin og Suprema Lex or the Supreme Law. Unsa man? Salvation of souls. Nagikan sa balaod number 1 or canon 1 hangtod sa canon 753 ba to? Gamita kining tanang balaod para sa kaluwasan sa kalag. Kung dili na gani ni magamit sa kaluwasan sa kalag, gamito na lang ni para pagdisiplina kuno aron sa pagpinalize kuno kay nama sa tong balaod nga i-dissolve ng mga magtotoo nga di na mutahod og pari, nya i-dissolve dayon nato ang kapilya, i-dissolve din nato ang organisasyon, i-dissolve din nato kung dili madonate ang yuta, di na misahan. Kung kana na lang yun mo itong gamitan sa balaod, basig na limot nga naay kalag nga nagpaabot. Dili na makaluwas og kalag. Ato da yung i-excommunicate tungod lang kay wa na muhaom sa atong mga pagtulunan kunuhay nga tawhanon sad kaayo. Wa makaabot sa pag-connect ngadto sa Ginoo basin baya og mahimotang makasasala. Muna si Maria, gialaw niya tanang kasakit alang sa kaluwasan sa kalag. If this is the way to save souls, nga dili ko makasala, nya sila sad makuhaan sa siyang sala, magpakamatay ko. Namoy sala, wa. Sige, pag-antos na mo. Papas gina inyong sala. Ang mag-antos, masantos. Mo gina atong kanunay himuon. Kung ang asawa muanto sa bana nga nangabit, maluwas ginang iyang kalag, wapay siguro maapil pagluwas ang kalag siyang bana og sa kabit. Kung ang ginikanan magtan-aw silang anak nga nisuyop, unya muantos, dili siya kasa, wapay siguro maapil pagkasulbad ang sala sa iyang anak nga nisuyop, no? Mag-antos. Kita karon dinhi, nag-antos baya ang atong mga benefactors and donors, labi na to as gawas nasod. Sige na sila message pa diroy, di naman dawaton sa bangko, di naman dawaton aning agency sa kwarta padala ang akong ipadala dihas parokya. Sige, okay raman tanis una, nganong di naman ni dawaton karon? Di na sila kapadaba. Nako, kana manggong mga nasod na as gawas, naana sila'y limit. Abisag ang mga bangko na to din sa atong nasod, naana sila'y limit sa pagpadala o kwarta freely. Mulapas gani ka sa ilang limit, ila na kang questionon kay basin og scammer na ka.
ug mao na nahitabo nato karon sa kadaghan sa mga donations nga atong nadawat bunga sa gugma niining mga donors nato, mga online parishioners para sa simbahan, na question na sa mga bangko kay nilapas naman tas limit. That is also legal, irespeto po na nato. Pero naagi pipila nato nga mga online parishioners ang ilang gibuhat din naman dawaton dito sa agency, di naman dawaton sa bangko o i-transfer. Ang ilang mga kaliwat na sa diri mo ilang gihangyo, anha lang nako ipadani mo ha nga ikaw na lay deposit diha sa account ni Padre Siano or sa ilang parokya. Nindot kayo ngita gyud paagi if there is will. Unsa man sad? There is a way. Mangita ginagpaagi sama nang manag-uyab imo nang pugnan, oy mo naog ginaagis bintana. Kung di na nimo paagi ospultahan, moagi ginas bintana. Nya karon di naman sila moagis bintana kay peligro pa mang mahog ka. Di ay cellphone na adto ra sa CR matapos ang lahat. Di makakasakop imo ditong check upon dito CR nga naligo man to kuno. Paagas-agas pa sa tubig. Ito ada ito gatabi itong makanahan dito. Mangita ginagpaagi labaw na gyud ang kaayo. So kamong mo donate din pangita gyud mo paagi pananglitag wa na kay ikadonate pangawat adi day sipiat pagkuan pagsulisit kanang imo mga suod ing nawa na ko ikapalit og slata tagahi ko ninyo be og kana ganing donation kay akong i-donate sa simbahan Prasgod na ako agad, naday ko ikapatukod sa atong kuan, kani atong kumbintoron, nga mo worth man nag mga 40 to 50 million. Sige ko, pakauwaw ninyo. Ako gining gamiton, hantod ko mamatay o kanusan na matukod, kutob sa mo apil ani, malangit yun mo. No? Basta lagi hisgutan na ni mo, taphaw rin yung mga naong, sinanasa, sagdi lang. Na, masay namalit. O, gahapon, nahalina na tag, niabot ng atong halin sa dopes o 5,111. Pakpaka na to. So, sige nahiday napay 49,889 nga atong palitonon. Antusan tani. Nga naman, aron sa kaluwasan. Dili lang kaluwasan sa ato dinhing project sa simbahan, kanang maong project nga atong gi-envision, daghan kayong kalag nga maluwas diha pinaagi sa mga mandated organizations nga ato nang mahandol og maayo, ang ato sa mga seminars, ang atong mga trainings, ang atong mga gatherings nga pastoral and spiritual maximize na gid nato pagkadaghan unya sa makonvert musamot kadaghan ang ma-enrich nga mga kalag kung matukod din nato maong mga facilities, no? Inaana na. Sige, nindog na ta.